Yan, nasugdan naman ni nato. Uy, naitay sounds, please to ipilal na. Bay, tinuod kang amiga bay. Okay. Alright. Maayong pagpanginabuhi ug maayong panglawas kanatong tanan. Again, magpasalamat ko sa tag-iya aning sakyanan no nga diin may among gisakyan karon og labos tanan sa nagmaniho. God bless aning nagmaniho karon no. Para kanako ang usa ka taga-maniho usa jud ka hero no. So mao ni ang among ikaduhang lakaw karong adlaw. Gibless gid mi karon kay gaulan gyud. O tugnaw kayo ang palibot no kay kay puros. Uy, kuya wa pinili man din ning giulanan sa Ginoo. Kay uga man ang dalan din siya lang siton. Nindot kayo ang view sa atong palibot mga bay no. So agi ta sa forest. Magkatawa. Paingon mi karon sa strawberry farm. Mga bay, for the first time in my life, ngayon lang ako makapunta dito So, sobrang salamat po sa mga taong nasa likod nito. Unang-una sa lahat, yung nasa harapan ko. Pero, tainga mo lang ang pakita natin. Tainga lang muna. Okay, mamaya na muka. Tapos, maraming salamat talaga sa mga bago kong mga nakilala sa mundo ng madulas na mundo. Okay. Mahirapan man tayo sa kalisod ni Tagalog tayo. Okay, marami man nag-request na hindi mag-Tagalog hindi kay. Kami mga Tagalog hindi sige milantaw sa video ni hindi pero ganganga ra gyud hindi. O mo katawa ka hindi makatawa ra po apil hindi pero wag kami kasabot dai. Tagalog po taon dai man. Okay. So pasensya na po kayo kung talagang Bisaya puro yung mga salita ko kasi Diyan talaga ako nag-umpisa sa Bisaya. Diyan talaga ako nakilala. Kaya gusto ko lang ipagpatuloy yung pagiging bisdak ko. Okay? Bisdak ko. Pastila ni Tagaloga. Okay, klaro na iba. Okay? Daghan ng batilis. Nguha mo na tayong batilis. Ilaw, baboy. Mangharos din na batilis ba? Daghan batilis bitaw. Saan may magkahuyan Piti kay pagka napaka very good thumbs up hands up di ay og foot ups ako sa mga engineers dito no na siyang say tawag siyang namahala siyang nag-construct na lang sa daan na ito. Napakagaling ko talaga no. Nasa bundok talaga tayo, nasa tuktok, papuntang tuktok ng bundok. Pero napakagaling po ng ating mga engineers. Congratulations po sa engineers na nag-construct dito. Saludo po ako sa inyo. Okay. Sana marami pa mga engineers na susunod sa inyo. Itong tatlo na ito o apat, ewan ko kung anong mga kurso nito. Pagdating ng panahon, ano kaya? Pugi. Pugi lang, napatay. Makaapo man tayo ng aga nito. Sige. Sige. Alright. Kanindot pas dalan, uy. Nindot pahayag pa sa ito ang mga futures. Nansan maganda. Lipong-lipong na ni ba? Di mo puluban na. Okay, mga kabuhiunon ng sinsan mga bay kay yung mga kasama ko mga kabuhiunon kasi to sila. Siyalan ba siton? Ha? Talong di kuya na ako Bix kuya. Dool na ta dool. Uy, ang mga saging tag sa kabulig ilang pang sabit wag iwan na hugnong atok. Asa ba? Ato nagyan na imkilid nimo. Usa kabulig saging gisabit sa atok nipa ra mo sa. Bakit tayo nakapalya? Ano ba ano? Sa suki. Tag sa kabulig ba? Baik kita. Lagi na ta? Betul lah. Aw. Suki. Nanta ko igipahatag nga cake. Atau bili. Ay nanang, nanang si Michael. Apa? Asa? Kanang nagsunod na to. Ay balik na lang. Ay niya balik. Atras na balik. Time action naman to.
Kamisa din dapita. Uy, na may mga labhag. Na may mga labhag. Kansi, gining triple M. Habibi. Habibi, Hayati, Umri, Galbi. Islunis. Tama. Ha? Mapi malum sa dik. Eh, wa ba din? Hindi ka lang. Eh, Salam. Hayati. Di. Basta mingon kay kabay og lab. Mingon po dahil min dua. Hayati, Umri, Galbi. Mauro mo na siya. Hayati, lab, Umri, lab. Tudloy lang na si Maris. Hayati, Umri, Galbi. Lab, gyapon na siya. Basig mo. Pero maglagot ka ni Bas- kahaywan. Basig ma-change inyong tawagan inyong Umbre. Alambre. Alambre. Dagan re kaya tatasulti kang alambre. Ombre, galbe. Sunflower lagi na diha. Yes, susu. Madre ana. Madre ana. Ambot ni mo. Ah. Madre, ewan ko. Pagi. Hindi ko alam. Ewan ko, madre ana. Lisada, mini mapi matar. Minak wajin matar. Syupada. Askot, ananaim. Tumahimik ka ng tulog na siya sabihin. Amin. Escort, ananay. Okay. Malapit na po tayo no sa strawberry farm mga bay. So, parang nakasakay na rin kayo sa kandungan ko. Oh, nandito na tayo sa fog. Ano, fogs? Kala ko ba farm? Ay, grabe ang fogs, no? Kaya sobrang lamig talaga dito. Naagi time di makita. Bagay, di makita. Dito be. Dito kay daghan ko sa Mag-umpisa na naman yung higa ko pag ganitong malamig. kana bitaw kay mura na siya pulan. Tapos naulanan pa nagkot. Sigurado yung sipon bukas. Pero wag naman sana. Mura pulan ba nagtulo kag matoy na. Sila nang gauna? Ah, grabe ang pags, oh. Kanindot ba diri, oy? Pure buyag. Kitang building. Hasta gud akong cellphone nag-fags. Dai sumad karon dai. Oh. Unsa may naasumad karon? Painom dom. Karon pizza, unsa pizza? Wibis man ron, larga na. Wibis ron pizza, May nakita bisa gabay. pizza, unsa pizza paitan ni utak balik. Dai ingon sini kam ka. Pizza Nueve. Despedida kuno siya nako. Unsay pa despedida na ko nimo? mo abot na iyang kuan. Kabaw ka unsay akong ging pa despedida? 5 ka buok dilis, 1 ka buok itlog maalat, 1 kutsarang uyap. Patyon ko dai. Tanang kuan lalang mananap sa dagat ba? 1 ka buok, Puro parat. 1 ka buok squid. Nyokos. Siguro no. Siguro kung si Maris ato si Giano siya gluto-luto, makalimutan na siya sa iyang timpla nga parat. Dai no. Oo. Sa bisan turo mo to gani hakot. Di, Sini kam ka may timpla to. tabang to para nimo. Pero naman ko tay kauban nga kuan apyugon. Muna nga tabang-tabangan lang nato. Ana ba ko nga magkuha sa talento. Una na nato tabang para nimo bay. Sakto ra. Pana ilo. Mama himarat. Marat lagi. Nya inamis po. Himarat inamis. Okay ra na ginabis niya kay. Yeah, we're here already. Ay, hala kawaw niya. Giulan man ta. Agro Okay, welcome to Strawberry Farm. Nani ba siya sa taas mo? Nausahan man na to ni Ron. At, dinis ata.